Paano ka na umabot dito? Pagka kung ano sa kong mama, pagkawala. Kibali naman na yung mama mo. Mm-mm. Tapos yung papa mo, bumalik ka na dito sa daan yung balay. Wala, ganang naminyo man akong papa diri. Umuban ka. Kanang kuan wala siya kabalo. Nga, Ning ka. ning kuyog ko niya diri kay ngano. Dili ko niya pakuyogon diri kay di siya gusto nga makabalik ko diring napita. Ang ideya nako kay kato akong kuan kato yang naasawa diri. Ning adto man ni kuyog man didto. Ana siya, ay lagsaba si mong papa nga gikuyog tika. Gipauna ko niya sakay sa rural. Pag naog dia sa compound, ning naog pukog dali kay bisag madritso ko padulog di pulog. Gamay pa biya ko ato. Natitingala yung papa mo, bakit nakauban ka na? Natingala si papa pag abot sa balay nganin sa nas papa. Sa may gakuan mo ko gikuyog ko sa imong asawa kay ikaw di man ka pakuyog. So wala na sa nahihimo. Wala lagi siya mahimo atong panahon na. Kaya ilang tuig ka na nun? Mga 11. So after that, dito ka na talaga lumako. Ganyan. Oo.